Sa ngalan sa manok sa nako sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaakan ninyo. Mga igsoon nga dos Santos nga misa, atong gisaul nga fiesta sa Santos nga banay ni Jesus, Maria o Jose. Ugaron mandam kita sa magsaulog ni Santos nga misa, maginulsol kita sa atong mga sala. Kaluyon na kita sa Diyos ng magagahom sa tanang pasahiluhon sa atong mga sala. Dadono na kita niya nga Diyos sa kinabuhilayon. Himaya sa Diyos dito sa langit. Himaya, himaya sa
Magampo kita. O Diyos, giyatagan mo kami sa talagsaong panagigna sa santos nga banay. Itugot nga sa mong pagsunod silang pagsinabtanay o paghigugmaay. Makapahimulos kami sa mga ganti nga walay katapusan, diha sa kalipay sa langit. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak. Nga buyog hariban kanimog sa Espiritu Santo, Diyos nga usa, hangtod sa kahangturan. Kinudlo, gikan sa basahon, ni Sirach. Kaya ang Ginoo naghatag sa mga amahan sa gahom, ibabaw sa ilang mga anak, o gihatagan ang mga anak sa katungganan, sa pagtahod sa ilang mga inahan. Kung tahuron ninyo ang inyong amahan, makabayad kamo sa inyong mga sala. O kung inyong pasidunggan ang inyong kainahan, nagtigom kamo og dakong bahandig. Kung tahuron ninyo ang inyong amahan, usa ka adlaw ni ana, ang inyong kaugalingong mga anak, maglipay kaninyo. Ang Ginoo magpatalinghog sa inyong mga pagampo. Kung tahuron ninyo ang Ginoo pinagi sa pagpasidungog sa inyong amahan, o sa paglipay sa inyong inahan, magpuyo kamo og taas na kinabuhi. Anak, atimana ang imong amuhan, inikatigulang na niya. Ayaw siya tagi kagul samtang buhi pa siya. Kaluy siya, bisan kung ango-anguhon na siya. Ayaw siya tamaya tungod lang kay ikaw malig-on ug maayo paglawas. Ang Ginoo dili malimot sa mga kaayo nga imong gipakita ngadto sa imong amahan. Magtabang kini kanimo aron nibayran ang imong kasalanan. Ang pulong sa Ginoo. Ulan sila nga madlukon sa Ginoo, ug nagalakaw sa iyang kadalanan. Ulan ikaw nga madlukong sa Ginoo, nga nagalakaw sa iyang kadalanan. Kay magakahon ka sa bunga sa imong mga binuhatan. Mabulahan gayud ikaw, mapanalanginan. Ang imong asawa may sama sa usa, kamabungahon nga bagong, nga nasa tukaran sa imong balay. Ang imong mga anak sama mga tanong nga ulibog, libot sa imong
Aningong nini, pagpanalangin ng tao nga madlukon sa Ginoo. Ang Ginoo manalangin kanimo, gikan sa Siyon. Makakita untay ikaw sa kausbawan sa Jerusalem, sa tanang mga adlaw sa imo kinabuhi. Pagbasa, gikutlog ikan sa sulat ni San Pablo, ngadto sa taga-Kolosas. Kamo ang katawhan sa Dios, gihigugma kamo niya o gipili aron maiya. Busa kinahanglan nga magmaluluyon kamo, magmahigugmaon, magmapaubsanon, magmaaghop, magmapailubon, pagtinabangay o pagpinasayloay kamo. Kundo na kamoy mulo batok kang bisan kinsa kaninyo. Pag pinasayloay kamo, ingon, nga gipasaylo kamo sa Ginoo. Ug idugang niining tanan ang paghigugma, nga maoy magbugkos sa tanan ngadto sa hingpit nga panaghiusa. Paharia sa inyong kasing-kasing ang kalinaw gikan ni Kristo. Kay alang niining kalinawa, gitawag kamo sa Dios aron mahiusa kamo diha sa usa ka lawas ug mapasalamaton kamo. Papuy-a sa inyong kasing-kasing ang mensahe ni Kristo uban sa tanang kabahandihaanon niini. Pagmatinud-anay ug paghimangnuay kamo uban sa tanang kaalam. Pag-awit kamo mga salmo ug balaang mga alawiton. Awitin ninyo ang Dios uban sa pasalamat diha sa iyang mga kasing-kasing, sa inyong mga kasing-kasing. Busa bisag unsa ang inyong buhaton, isulti himua sa ngalan sa Ginoong Hesus uban sa pagpasalamat sa Dios nga mahan pinaagi kaniya. Mga asawa, sunda og tahura ang inyong bana, kay mao kini ang angay ninyong buhaton ingon nga mga Kristohanon. Mga bana, higugmaa ang inyong asawa ug ayaw silag daog-daoga. Mga anak, pag masinugtanon kamo kanunay sa inyong mga ginikanan, kay mao kanay makapahimuot sa Dios. Mga ginikanan, ayaw palaguta ang inyong mga anak, kay tingali gunya mawad-an sila og kadasig. Ang pulong sa Ginoo.
pagpamanaaka ninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni Mateo. Sa diha nga nanlakaw na ang mga dumuduong, usa ka anghel sa Ginoo mipakita kang Jose pinaging damgo ug miingon, bangon, dada ang bata ug ang iyang inahan, o pangagiw ka mo ngadto sa Ehipto. O babilin dito hangtod nga papaulin ko kamo. Kayang bata pangitaon ni Herodes aron patyon. Busa mibangon si Jose o gidala niya ang bata ug ang inahan. O niyadtong gabiyon na mikagiw sila sa Ehipto. O nagpabilin sila dito hangtod nga namatay si Herodes. Naitabo kini aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta. Gitawag kong akong anak gikan sa Ehipto. Sa patay na si Herodes, usa ka anghel sa Ginoo mipakita kang Jose didto sa Ehipto. Pinaging damgo ug miingon, bangon, dada ang bata ug ang iyang inahan ug balik ngadto sa yuta sa Israel. Kay patay na ang nagtinguha pagpatay sa bata. Busa mibangon si Jose ug gidala niya ang bata ug ang inahan ug namauli sila sa yuta sa Israel. Aban sa pagadungog niya nga si Arkelao maoy ng hari sa Judea, puli kang Herodes nga iyang amahan, nahadlok si Jose sa pagpuyo didto. Unya gipahimangnuman na usab siya pinagig damgo ug busa miadto siya sa lawigan sa Galilea ug mipuyo sa usa ka lungsod nga ginlag Nazareth. Naitabo kini aron matuman ang giingon sa mga propeta. Siya pagatawgong Nazaretnon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Din atong Santos nga misa karon may ato nga gipasidunggan ang Sagrada Familia. Pero dapiton ko kang maigsuon sa pagpamalandong, sa pagkagiw sa Sagrada Familia ngadto sa Ehipto. Kay atong tan-awon unsa may kahulugan nini sa atong kinabuhi. What is its significance or relevance sa atong kinabuhi? Ang pagkagiw sa Sagrada Familia ngadto sa Ehipto. Ang Diyos nun nga bata, ang batang Hesus, ang pulong nga nahimong tao, gidala silang ginikanan si Maria o si Jose dagto sa Ehipto. Unsa maning Ehipto? Mga isuon katong tan-awon kining maong Ehipto, dili lang nga usa ka geographical place, pero ato ni siyang tan-awon as a spiritual condition. Spiritual condition. Kaya kung maghisgotag dapit sa Ehipto panahon sa the Israelites, moni ang dapit of slavery, moning dapit diin ang mga Israelita ulipon. Nya kung maghisgotag slavery ug ato ning ipahaom sa atong kinabuhi, there is also a spiritual condition in us like that of Egypt.
Because in one way or another, doon ay kabahin sa atong kinabuhi nga ulipon ta. Siguro makaingon ta nga ulipon ko sa akong garbo. Tungod kay ang kanunay nga naghari sa akong kaugalingon, ang kinaiya gyud sa pagkamapaytason, lisod kay nakapagpaubos. Sa panahon nga magpataas ko sa akong lingon, malipay ko. As if we worship our pride. Sa panahon nga pilion nato maison ang pagkamapaytason, ang pagkahakog. Sa panahon nga pilion nato ang pagpabilin diha sa kahimtang sama rapod nga nagpabilin kita sa dapit sa Ehipto. Diin anaa di ang pagkaulipon. We are slave to sin. Ako maluoy ko maghuna-una sa uban bitaw natong mag-isunan nga maglisod og gawas sa mong kahimtang ba. I would just like to mention this, no? Kay maog yun ni ang kasgaran nga akong makita o masinati sa mga parokya nga akong naagian. Siguro wa kay ni sila kasabot. Kini bitawng cohabitation, puyo ba? May uban 5 na kabug-anak, wa gyapon kasal. Nga ni pangutanan ako, panahon sa pamunyag, nakasal na mo. Mungisi lang. Wa pa padre. Dangisi. No? Doon na i-share na sa ako, katikista na ako dito sa parokya. Adto sa Bohol, kay mamista. Doon na sa gikastorya. Silang panagstorya, naminaw ang katekista, dito niya nibawaan ang katong babae ang kastorya, puyo, naganak-anak. Yan, nangutan na, ang mga babae nga tos katekista, ingon na yun, sa din ang puyo. Luoy yan, no? Luoy kayo, no? The loss of the sense of sin. Muna bantayan mga isuon. Kung ang usa ka sa mahimutang habitual sin, mabot yun ang panahon nga kawagtangan yun ta sa atong moral conscience, ana nga particular nga sa kanang pagpanghilabot, pagbutang nga dili imuha, bisan gamay, sinuganan. Pero sa ngadto-ngadto, naanad ka na, nahimo nimong second nature. Mamatay ang imong moral conscience nga di na ka mo feel o guilt and shame sa pagpangilabot nimo sa butang nga dili imuha. Mao man hintabos pagpangawkaw, pagpangurakot. Ano man. Kay mao na ang makita nga sa sistema, sa structure. And it's a slavery. Greed. Kahakog. So makita na ito maisuon nga each and every one of us, there is a spiritual condition sa tuwa like that of Egypt. Slavery. Slave to sin. Pero ang consolation ini maisuon, ang Ginoo misud sa atong kahimtang sasa. Misud ang Ginoo sa kahimtang sa atong pagkaulipon sasa. Aron nga kita matagag og kaluwasan. Ug mao ni ang kamatuoran
Mauni ang kamaturan nga angay natong may bawaan. Misud na ang Ginoo sa tong kahimtang sa pagkaulipon sa sahat. In our own Egypt, God has already entered into our Egypt, quote unquote. When we were slave to sin, kanusa na itabo? At the moment of our baptism. At the moment of our baptism, ang Ginoo nawagtawag ka nato ngadtos kaulipdan sa ngadtos kagawasan. Mo na makaingon ta, at the moment of our baptism, mo na pagsugod po sa atong Exodus. Akong balikon, sa diha nga kita gibunyagan, mo nang panahonang nga nagsugod atong panaw sa Exodus. Kay giluwas kita sa Ginoo, pinagi sang dugo, pinagi sa tubig sa bunyag, giluwas kita sa pagkaulipon sa our own Egypt. Pero sad to say, gusto tang mobalik sa Egypto. Para sa mga Israelita, basig bagulbol, gusto siyang mobalik sa Egypto. Ingon anda usahay. Giluwas na kita sa Ginoo ba? Nga usahay, gusto tang mobalik sa atong naandan. Muna ang atong panaw sa pagkabalaan, dugay may tabo. No? Ang pagsanto sa atong kinabuhi, dugay nga may tabo. Kay mo fluctuate man ta. Mahimong tang unfaithful sa covenant, sa atong saan, sa pagkabinyagan na to, mahimong tang unfaithful. Mubalik po tas karaan nga kinabuhi sa bisan kung giubanan na kita sa Ginoo, kaya si Kristo mao man ang bag-o nga Moses. Nga nga itong Exodo, padulos kaingpitan. O nga itong kaingpitan na adas Ginoo. Nga kung nga itong tanawon mga isuon, ingon ani, the whole sacrifice of the Mass, this whole celebration of the Eucharist, is like a journey from Egypt to freedom. Nga naman. Kaya sa pagsugod nato santos nga misa, giangkon nato ba? Nga we are a slave to sin. Doon sa mga tagpasaylos Ginoo. Doon na tayo communal penitence. Mga tagpasaylo. Nya ang Ginoo dadon ta niya. Giyahan ta sa atong panaw, giyahan ta pinagi sa ang balaan mga pulong. Nya ihatod ta niya ngadto sa oasis, the spring, the fountain of life, the Eucharist. Aron nga mahingpit ta, aron nga masantos ta. Nindot kay ni ug ato ning makita bitaw this whole reality in the Eucharist. Kaya kining santos nga misa magsantos gyud nato. Makasantos ang misa. Di ba kung masantos nga ang Ginoo mapuyo uban nato? Diya sa pagkabalaan. In the Eucharist, doon ay tulo ka stages nga may tabo sa itong kinabuhi. Una, ang purification, pagpanghinlo. Our Exodus. Nya sa panahon nga mahinlo ta, pinagi sa gugmas Ginoo siyang pagpasaylo, masantos ta, mabalaan ta. Kana kung ang atong kasing abli tungod kay nakapasaylo ta sa atong mga kaaway, wa tay pagdumot, limpyo ba? Giputli na to itong kasing-kasing. Nya na ang pulong sa Ginoo atong paminahon, pasudlo na to.
Pinagi sa pulong sa Ginoo nga balaan, mabalaan atong unahuna kay mabag-o man. Nya sa panahon nga mabag-o ta, pinagi sa mga pulong sa Ginoo, mausap atong hunahuna. Kaniadto magdisto pagpasaylo. Pero maka-decide na ito, ako itong pasaylo o dayo eh. Unya, mahimutang angayan og takos nga mudawat yun sa Ginoo. Muna ang dayo karis mga isuon can really sanctify us. And the moment we are being sanctified, kay tinuod man yun, no? Gisanctify, gisantos na kita sa Ginoo at the moment of our baptism. Di lang ta faithful. Di ta makununayon. Muna ang Ginoo kanunay niyang gibag-o niya ay ang covenant. Sa Santos nga Misa, kanunay niyang gibag-o ba? Ay ang saan kanato. Muna manikamot po ta. Atong bag-uhon po ang atong saan sa Ginoo. Nga wala na kita'y laing Diyos atong simbahon. Dili ang mga Diyos-Diyos. Kung saan yung mga Diyos-Diyos atong kinabuhi. Pride, envy, jealousy, lust, gluttony, the 7 capital deadly sins. These are idols that we worship. Sa panahon nga lisod kayo alang kanato ang pagpaubos, we worship this idol of pride. Sa diha nga dili ta manghihatagon. Sa diha nga mo decide na nga ang imong yuta, no? Ang yuta sa uban imong ilugon. Wa ka makontento sa umahin. Mangiha pa ka. That's greed. Wa ka makontento sa usay naa nimo. Unsa may imong gisimba? The idol of greed. Unsa may tabo nato? Ulipon ta sa saa. Muna, pero tanawa maigsuon na. Unsa gyud kaayo ang Ginoo ba? Nga misud siya sa kahintang sa atong pagkamagasa. Aron mahimot ang gawas nun. O makaabot ta sa unsay yang gisaan kanato nga mao gyud ang tinuod nga kagawasan ba? Dili nato masinati kanang tinuod nga kagawasan nga gisaan kanato sa Ginoo kung dili usab kita mobiya sa kahimtang sa pagkaulipon sa saa. Kung di kita mogawas in our own Egypt, there is an Egypt in us, a spiritual condition nga usahay di ta mo tuog sa Ginoo, di ta mo simba sa Ginoo kay mas palabihon nato ang atong kaugalingon, mas pilion nato nga magpabilin ta sa kahimtang sa saha kaysa tugutan nato ang Ginoo nga may magdala ka nato, maggiya ka nato padulong muna na maong kagawasan diin gawaston kitang musimba, mulagad o may gugma sa Ginoo. Ato karong bag-uho ng ato pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios amahan maggahom sa tanan, magbabuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Kristo ang bugtong anak sa Dios, ganag sa man sa ulapay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod.
Ginak dili pinuhat o sa kinaiya samahan, pinagi kaniya ng himo ang tanan, tungod ka natong mga tawag alang sa atong kalawasan, mikanaog siya gikan sa langit, mangluhod. Manindog. Sa lalang sa Espiritu Santo nahimo siyang may lawas gikan ni Maria nga ulay og naimong tao. Tungod kanato gilansa sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay gilubong sa katong adlaw na banhaw siya aron matuman kasulatan. Misaka sa langit nagalingkod sa to samahan, mobalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mabuhi ug sa natay. Ug angking harian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang ginumaghatag sa kinabuhi, nagikan sa managusanak, dungan sa managusanak gisimba si Gimaya, ug misulti pinangas mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos katoliko apostoliko nga simbahan. Nagila kami sa kabunyag, alang sa kapasayloan sa mga sanga. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa natay o sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Sa atong paningkamot nga magalakaw subay sa mga balaang dalan sa Ginoo, masalikod natong dadon nga atong mga pag-ampo o ang mga pag-ampo sa banay sa Dios at ubangan sa Ginoo diha sa pagingon. Ginoo dungga ang mga pag-ampo sa imong banay. Nga pinagis sa kusog o giyas sa Espiritu Santo, ang simbahan mo tuman sa misyon ni Kristo, uban ang kaluoy ug may gugmaong pagkamuma. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang mga pag-ampo sa imong banay. Nga ang mga nangamhanan manalipod ug musuporta ka sa katuturan sa kaminyo ni si balang kasabutan nga mopalambos sa kinayahong gugma o sa bililhong may tampo niini diya sa tawhanong katalingban. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang mga pag-ampo sa imong banay. Nga ang mga ginikanan nga nabalaka ug naingawas sa ilang mga anak, mahupay ang ilang mga kahadlok ug magaligon ang ilang pagsalig, ug ang mga anak mapakitag pagtahod ug paghigugma, ilabi na sa ilang nakaidaran nga mga ginikanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang mga pag-ampo sa imong banay. Nga ang nakabikil nga mga sakop sa mga banay, mubukas sa ilang tig-aging kasing-kasing, ngadto sa usag-usa, sa ingon nga maalim nga nasakitan, ug masulbad ang mga panangbangi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang mga pag-ampo sa imong banay. Nga imong isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang mga pag-ampo sa imong banay. Nga ngatong mga minahal sa kinabuhi, nga mitaliwan makadayon ng ngadto sa kinabuhing tunay sa langit ng gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang mga pag-ampo sa imong banay. Langit nung namong amahan, hiniusa diya sa pagtuo dinasig sa Espiritu Santo. Liguna ang iyong banay aron matud-anon silang musaksi kanimo dinhi sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo.
Mga isuon pagampo kamo aron ang ako gang inyong sakripisyo dawaton da sa Dios kamahan makagagahom sa tanan. Nagahalad kami kanimo Ginoo, nininghalad sa pagigdait, tungod sa manabang sa berhin nga inahan sa Dios ug sa pangalian ni San Jose, liguna sa kanunay ang among mga banay, diha sa grasya ug kadait, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Nga Ginoo manaakan ninyo. Hibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga mahan, Diyos nga tunhay makagagahom sa tanan, nga ngay matarong kayo, nga magpasalamat kami kanimo, kanunay sa tanang dapit, pinagi ni sa Kristo among Ginoo. Kay siya mang pulong nga walay sinugdan, walay katapusan, nga sa katingalang pagkahimong tao, mihatag sa mga mata sa pagtuo, ug bagong hulagway sa imong himaya. Diha kaniya gila namo, ang Diyos nga nahimong makita, ug busa nadasig kami sa paggugma, sa Diyos nga dili namo makita, ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyong silang walay hunong nga pag-awi. Santos, gayud ikaw Ginoo, ang tumuran sa tanang kasantos. Ipadala ng mga espiritu o pagsantos ng magasa, aron mahimo kinilang kanamo, nga lawas o dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa kagalingon, mikuha siya upahan. Mipasalamat kanimo. Mipikas o mihatag nining adto sa mga tinun-an og mingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao kong lawas nga itugyan alam kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pangusap. Mihatag ni ini ngadto siya mga tinunan og mingon. Dawata kini. O panginom kamo nga tanan gikan nini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-og tunay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyog alang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon pagabanhaw ni Yesu Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, ning paan sa kinabuhi o kalis kalawasan. Nagapasalamat kami kanimo tungkol kay imo kami giisip nga ngayan mo tubang mo lagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusan din sa Espiritu Santo. Hinumdumi mo simahan sa tibok kalibutan, himuha nga mahingpit kami diha sa gugma o Banaleo amo Santo Papa ni Alberto amo obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang umaysuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila tanang nagamatay diha sa mong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa munaw. Kaluoy kaming tanan. Himuha kaming angan makaambis kinabuntunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios uban ni San Jose Bana. Uban sa mga apostoles o sa tanan ng mga santos, nga nagatuman sa mong kabubuto na taas katuigan. Uban kanila, amoy kong nga dagon, amoy kong himayaon, pinagi ni Jesu Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya, gihatagan na kanimo makagagahom nga mahal. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Gitudluan kita ni Jesus sa pagdawag sa Diyos ang atong Amahan ug busa mga kita sa pagingon. Sa mga langit, pagdaigong ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matagadlang, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panula, inunualo sa kaming sala. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Adangi kami sa kalinaw ning panahon aron tinabangan sa mong kaluoy. Malikay kami kanunay sa salagmay Dios sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesu Kristo among manunobos.
hanggang mga himaya hangtod sa Ginoong Kristo, nagiyon ka sa mga apostoles ang kalinaw ibiling ko kaninyo. Ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mo mga sala kundi pagsaling sa imong simahan o sibo sa imong kababuton hatagi kami sa kalinaw kayosa. Ikaw nga buwig hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaakan ninyo. Ipakita tang pag-inikson na ipanagdait manaakan. Kini mga kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapitanan sa panihapon sa Ginoo. Ginoo to ko ay mo kalawat kanimo pamulamang umayo ko. Act of Spiritual Communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Ang Ginoo manaakan ninyo. Iduko yung mga ulo atong pangayoon ang panalangin sa Dios. Ginoo, gibantayan mo ang imong katawan bisan silang pagkahisalaang. Ihatag ka na ang hingpit nga kausaban sa kasing-kasing. Sa ingon magmatinumanon kami kanimo diha sa tumang kamakanunayon. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ug ang manalangin kaninyo ang magagahom nga Dios, ang Amahan ug Anak ug Espiritu Santo.
nahalad ng misa atong dadon kog makalinaw ni Kristo.